Mayroon yung kanatong tanan, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Karon live no sa kita sa atong Facebook, dili sa Facebook Live sa atong programa sa Kingdom of Christ. Apan sa dili pa ako mupadayon sa unahan mga kaigsuonan, ako gayong pasalamatan ang among labaw o mahal nga magtutudlo nga maoy kag-iya niini nga kaalam walay lain mao si Supreme Divine Master Pope Benito G. Yago. Maayong gabi kanimo diha Master. Ingon usab sa mga resurrected body, sa mga nanay diha sa kinabuhi ni Abraham nga mao si Supreme Divine Master Pope Benito G. Yago, kay Nanay Jocelyn Yabo nga mao ang resurrected body o Sarah. Maayong gabi usab kanimo nay. O ingon usab kay Nanay Kilami Yabo nga mao ang resurrected body o Agar. Maayong gabi usab kanimo. Ingon usab kay Nanay Cecil Joy Isparcia Yabo nga mao ang resurrected body o Situra. Maayong gabi usab kanimo. O sa tibuok nga pamilya sa among labaw mahal nga magtutudlo, labi na sa mga nanay diha sa Samal Island, maayong gabi usab kaninyong tanan diha sa atong mga kaigsuonan diha sa Samal Island, maayong gabi kaninyong tanan. O sa atong usab nga igsuon nga si Cardinal Ambrosio Rizani diha sa Maryland, USA, maayong adlaw, mayong buntag kanimo diha sa Maryland, USA. Uban sa tibuok nimong pamilya, sa imong asawa o sa imong mga kaparintihan sa mga Rizani family, maayong gabi o maayong adlaw diha sa Amerika. Sa atong usab nga igsuon nga si Bishop Arturo Flores Amaba diha sa Semirara Antique, maayong gabi kanimo diha Bishop. O ingon usab sa imong asawa, sa tibuok nimong pamilya, sa imong mga anak, maayong gabi kaninyong tanan. Sa mga Flores ug Amaba family. Sa tanan nato nga mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Pilipino nga anaa sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, labi na diha sa Amerika, sa USA, maayong adlaw para diha kaninyong tanan. O sa bisan asang dapit sa kalibutan, kay daghan karon nga mga Pilipino nga atuan na narbaho sa nagkalain-lain nga mga nason. Maayong adlaw, maayong gabi, o maayong buntag kaninyong tanan diha sa mga igsuon natong mga Pilipino sa bisan asang dapit sa kalibutan. Nga kining atong programa, kining atong pagsinggit diri sa kahanginan, alang kini sa pagpaybalo, majority niini nga angay nga makaibalo ug makasabot mao gayud ang mga Pilipino. Kay kitang mga Pilipino mao gayud ang swerte o pinili sa Dios nga maoy gihatagan sa iyang gingharian, nga niini gibalhin ni Kristo gikan sa Israel ug iyang gihatag sa atong nasod nga Pilipinas. Mao nga angay nga masayran ug may baluan natong mga Pilipino nga kini kay paghari sa Dios, paghari ni Kristo, anhi malukad sa atong nasod nga Pilipinas ug labaw sa tanan dinhi gayud sa dapitan sa Line City. Mao nga ang Kingdom of Christ nagapahibalo kaninyo o singgit, nagasangyaw diri sa Facebook, sa radyo o sa bisan unsa nga makapaagi nga kami makapahibalo kaninyo sumala sa sugo o sa sumala sa kaalam nga itudlo sa among mahal nga magtutudlo nga mao si Supreme Divine Master Pope Benito G. Yago.
Kini nga sangyo mga kaigsuonan nga inyong mabati sa kingdom of grace, lahi kini sa inyong mga nadunggan, kay ang sangyaw sa among mahal nga magtutudlo dili man teksto por teksto, kundi mga husay man sa mga sambingay diri sa kasulatan o sa mga umalabot nga panagna sa Dios nga mga matuman dinhi sa kalibutan. Mao nga lahi kini mga igsoon. Mao nga ang matag tao karon sa tibuok kalibutan, tanan mga 99.9% adunay mga gipasakupan nga mga pundo o grupo o sikta nga ilang pagtuo nga kadtong ilang gipasakupan mao na gayon ang makaluwas kanila o mao na gayon kuno ang tinuod. Pero kung atong sayron mga igsoon, kung unsa gyud tinuod diri sa kalibutan nga pundok sa katawhan sa Dios nga angay nga atong pangitaon ug diha kita magpailalo, ato kayo kanang makita pinaagi sa atong pagtuki diri sa balaang kasulatan. Kay kani diay mubula diri sa kalibutan, kaning banhaw diay sa Dios diri sa kalibutan nga pundok, kadtong pundok nga diha sa kaning panahon nga tuko gitukod o gigama sa Dios sa panahon na wala pa ning mga sikta karon sa kalibutan. Doon na nay pundok nga gigama ang Dios sa wala pa mataw si Jesus. Doon na nay pundok ang Dios. Doon na nay katawan ang Dios nga kanang katawan sa Dios nga iyang gigama nga usa ka pundok. Iyang gihinganlan kana nga kingdom of grace mga igsoon. Wala pa mataw ang atong Ginoong Hesus. Doon na nay pundok sa katawhan sa Dios. Mao nga matud pa sa nakasulat sa Ecclesiastes, no? Ecclesiastes 3:15 mga igsoon. Atong basahon sa Ecclesiastes 3:15 para nga atong makita masabtan ninyo mga igsoon kung kaning umalabot kung unsa gyud tinuod nga banhaw sa Dios, unsa gyud na ang pabalikon sa Dios diri sa kalibutan. Kay kanang di pasabot nga banhaw niya iyang pabalikon. Pabalikon niya pagpatindo, pagtukod, iyang i-restore. Unsa may iyang banhaw kadtong diha sa kanhing panahon nga iya nang ginama, mao nay iyang banhaw. Mao nga atong basahon sa Ecclesiastes 3:15 gingon. Kadtong diha sa kanhing panahon o kana nga umalabot pa diha man sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Okay? Matud pa sa sitas nga atong gibasa sa Ecclesiastes 3:15. Matud pa diha mga igsoon. Kadtong diha sa kanhing panahon, no? Kadtong diha sa kanhing panahon. Sa ato ba kadtong una? Kadtong miagi na. Ha? Kadtong diha sa kanhing panahon o kana nga umalabot pa kanang coming. Umalabot pa kanang coming ba? Coming. O kana nga umalabot pa diha na sa kanhing panahon. Kanilang, o gana nga umalabot pa diha na sa kanhing panahon mga igsoon. Mao ba sa atong gibasa kadtong diha sa kanhing panahon
O kana nga umalabot pa sa ato pagkarabang kami nga banhawon sa Dios. Kay kanang umalabot mo man ang pagkabanhaw. Di ba ang atong giulat, ang atong gipaabot nga kanang Dios nga ng Kristo mubalik aron sa pagbanhaw kanatong mga tao. Mao nay umalabot nga atong giulat apan matod pa diri sa kasulatan. Kadto kunong diha sa kanhing panahon, kadtong nilabay na. Kadtong diha sa kanhing panahon, kadto bang niagi na. Matod pa diha ug kana ning umalabot pa, ha? Kadtong diha sa kanhing panahon ug kanang umalabot pa diha na sa kanhing panahon. Kaning muabotay. Kaning umalabot pa diha na sa kanhing panahon. Unya, matod pa diha, o ginapangita sa Dios. Ha? Kinsa ang mangita, mao ang Dios. Ha? Ginapangita. Ginapangita. Kinsa ang mangita, ang Dios. Unsay gipangita? Kadtong miagi na. Ha? Unsa day ang gipangita sa Dios? Kadtong miagi na. Kadtong diha sa kanhing panahon. Kanineng diha sa kadtong diha sa kanhing panahon o kanang umalabot pa nga diha na sa kanhing panahon, maoy gipangita sa Dios pag-usab. Kadtong miagi na. Kadtong miagi na mo'y pangitaon sa Dios, buot pasabot, banhawon sa Dios, kadtong miagi na. Mao'y banhawon sa Dios. Kung magisgot kita og mga pundok, kay ang Dios nagsugod man sa usa ka pundok, usa ka panon, mangutana kita, kay halos tanan, 99.9% ang tanang tao sa kalibutan, dunay mga pundok nga gipagsakupan ang mga tao karon. Apan ang matag-usa ka sikta, ang matag-usa karon ka pundok, muangkon nga sila kuno'y Tinoo. Sila ra ang maluwas. Kay ang ilang pundok maoray Tinoo. Karon dili nato pangitaon. Ang pundok nga hinimo o ginama sa Dios nga mao'y naa sa kanhing panahon sa wala pa mataw ang atong Ginoong Hesukristo. Gagama na ang Dios og pundok o katawhan nga matod pa sa gisulti diri, ginapangita sa Dios, so, pag-usab kadtong miagi na. Unsa nang miagi na nga pangitaon sa Dios? Kadtong diha sa kanhing panahon. Unsa man ni nga miagi na nga naa sa kanhing panahon. Sutaan ninyo mga kaigsuonan, mga kaibalaan, kung ang inyong gipasakupan diha na banadaan sa wala pa matao ang atong Ginoong Hesukristo. Kay kung diha na nadaan ang inyong pundo nga gipasakupan nga sa wa pa natao si Hesus, posible nga mao kana ang pundo nga diha sa kanhing panahon nga maipangitaon o banhawon o balikan sa Dios niining katapusan mga adlaw. Mao nay sutaan ninyo mga kaigsuonan. Karon atong sutaon ug atong sayron kung unsa kaning ginama o hinimo sa Dios na pundo diri sa kalibutan. Kung atong basahon mga kaigsuonan ang Exodo 19:5 ngadto sa 6 giingon diri. Exodo 19:5 ngadto sa 6. Matod pa diri mga kaigsuonan, busa karon kung kamo magapatalingo gayon sa akong tingog og magabantay kamo sa akong mga tugon, no? Nan kamo mahimo nga usa mamahimo
nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katawhan kay ang tibuok nga yuta ako man. 6. Ug alang kanako alang sa Dios, kay ang Dios may nagsulti matod pa sa Dios, alang kanako kamo kinsa kaning kamo mga Israelitas nga mao kadtong gipagula ni Moises didto sa Ehipto nga miabot dito sa kamingawan sa Sinai ug didto nagsulti ang Dios ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Matod pa diri sa atong ibasa nga kanang Dios nagsulti didto pinaagi ni Moises nga isulti sa mga Israelitas, sa mga anak ni Israel, nga matod pa sa Dios kung sila magapatalingog siyang tingog o magabantay sa iyang mga tugon. Nan kamo mahimo nga akong kaugalingong bahandi sa ato pare kani kayong bahandi sa Dios. Mao ang mga tao. Mao day ang bahandi sa Dios kitang mga tao. Nga kadtong mga tao nga magpatalingog siyang tingog o nagabantay sa iyang mga tugon, sa iyang mga tugon. Mao'y mahimong bahandi sa Dios. No? Dili wala gingon nga ang salapi, ang bulawan mo'y bahandi sa Dios. Ang mga tao mo'y bahandi sa Dios. Pero buot ba'y pasabot ka ang bahandi sa Dios, walay labot ning bulawan, walay labot ning salapi? Dili mga igsoon. Kaya ang tag-iya sa bahandi sa bulawan, mga salapi, ang Dios man sumala sa Hagyo 2:8. Pero nganong nakasulti ang Dios nga ang katawan mo iyang bahandi? Tungod kay kaning mga tao karon, mao may nagunit, mao'y na nag-iya, mao'y naghawid sa mga bahandi, sa mga bulawan nga iya sa Dios. Kadturang mga kadtong mga katawan, mao'y mahimo niyang bahandi kay mao may naggunit sa mga bahandi sa Dios sama sa salapi ug sa bulawan. Mao na mga igsoon. Dili buot pasabot nga ang Dios di na magkinahanglan og bulawan, di na magkinahanglan sa salapi kay iya ang bahandi mga tao. Pero ngano nga mahimo mang bahandi ang mga tao? Mahimong bahandi sa Dios tungod kay mao man ang nagunit naman sa mga tao karon ang mga bahandi o mga bulawan. Mao nga ang Dios usab mao'y bahandi natong mga tao. Kay mao may muhatag og panalangin. Muhatag man og panalangin ang Dios. Mao nga ang Dios misulti dahil nga nagingon, og alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote. And ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. These are the words thou shalt speak unto the children of the Israel. Mao kini ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Mao'y ipasangyaw. Mao'y ipasangyaw kanang kingdom of praise mga igsoon. Kingdom of praise mo'y ipasangyaw sa Dios. Mo'y sugo sa Dios nga ipasangyaw. Kano sa kini gihimo sa Dios? Niadtong panahon nga nanggula ang mga Israelitas gikan sa Ehipto. Niadtong tuig positibo 487. Mao kini ang tuig nga nangigula ang mga Israelitas gikan sa Ehipto sa bulan sa Abib. Sa pitsa 15 sa tungang gabi. Kay aning yang 15, nganong 15 sa gabi, nanggula ang mga Israelita sa bulan sa Abib. Tungod kay nining tungang gabi matod pa sa Dios. Sa wala pa ni,
Nagsulti ang Dios, nagsugo ang Dios, pinagi ni Moises nga. Ingon ang Dios, sa ikapulo niining bulan apit sa bulan sa Abib, magakuha kamo o karnero ang tagsa-tagsa kaninyo o kanding o tipigan ninyo hangtod sa ikanapulo upat, hangtod sa pitsa 14. Sa hapon aning 14, magaihaw kamo niini o ang dugo niini ibutang diya sa duha ka haligi sa inyong mga balay o sa balabag niini kay sa tungang gabi asa ibutang nato ang tungang gabi naa sa pitsa 15 kay mao sunod sa pitsa 14. Sa tungang gabi aning 15 mula pa'y ako latas sa kaniwala sa yuta sa ito o pamatyon ko ang tanang panganay sa ito gikan sa mananak hangtod sa panganay ni Paraon nga nagalingkod si ang trono. Tungang gabi ikadto nga gipatay sa Dios ang tanang panganay sa mga Ehiptohanon. Nalisan si Paraon ug iyang gipatawag si Moises o si Aaron napapahawon sila diha dayon kay tigalig mga matay silang tanan. Maukadto nga nanggula sila niini 15 sa gabi sa bulan sa Abib tuig 487. Mao ni ang paggula sa mga Israelitas sa Ehipto. Miabot sila sa kamingawan sa Sinai sa ikatulong nga bulan nga mao ang bulan sa Sivan. Pitsa 1 atong basahon. Exodo 19:1. Natod pa diri. Sa ikatulong ka bulan, human ang mga anak sa Israel, makagula gikan sa yuta sa Ehipto. Niadtong maong adlaw, mindangat sila sa kamingawan sa Sinai. Sa ikatulong ka bulan, pitsa 1, sa maura gyapon tuig 487 nga positibo. Biha niabot sila sa kamingawan. Dili dayon misulti ang Dios. Ginalingon ang Dios kay Moises. Busa, sumulti ka sa mga katawan sa mga anak ni Israel. Pabalaanon mo sila karon ug ugma kay sa ikatulo ka adlaw sa ato basa. Pitsa 3. Pabalaanon mo sila karon ug ugma. Asa nimo ibutang ang karon? Aning pag-abot nila pitsa 1 karon ug ugma duha nga adlaw kay sila magbalaan kay sa ikatulog ka adlaw mukunsan ang Dios ibabaw sa katawhan kung makita sa tanang mata. Pitsa 3 dito misulti ang Dios sa kamingawan sa Sinai sa Pagingon. Kung kamo magapatalingog sa akong tingog o magabantay sa akong mga tugod, nan kamo mahimo nga akong kaugalingong balik gikan sa tanang kaliwalian sa tanang katawan, kaya ang tibuok na yuta ako man. Mato na sa size, and ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. Kingdom of priests. Kinsay gagama ang Dios ang gagama sa kingdom of grace. Mao kana ang pundok sa katawhan sa Dios. O kaning kingdom of grace, Dios kini. Ngano? Tungod kay ang Dios mao'y gagama. Mingon, alang kanako sa Dios. Alang sa Dios. Kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga sacerdote. Kingdom of grace. Dios kanang kingdom of grace. Kay kanang kingdom of grace, mga tao man. Mga tao man yung kingdom of grace. Kay kung wala ni mga tawhanan, kadtong mga banay, anak ni Israel, walay kingdom of grace, mga igsoon. Mao nga, Dios kini kingdom of grace. Nga naman, tungod kay kung atong tanawon mga igsoon, kaning kingdom of grace, mga sinapsat sa bato na mao
si Kristo nga mao si Abraham, nga mao ang Dios. Matud pa sa Isaiah 51, uno ngadto sa 2, giingon. Nagingon diha ang Dios. Patalinghog kamo kanako, kamo nga nagsunod sa pagkamataron. Kamo nga nagpangita kang Kristo. Tumanaw kamo sa bato, ha? Tumanaw kamo sa bato. Diin kamo, diin. Kamo. Isanin kamo, kaning kingdom of praise. Sapsapa. Sapsapa. Og sa lungag sa gahong diin kamo kalutang. Tumanaw kamo kang Abraham, ha? Tumanaw kamo kang Abraham. Asa na sila mutanaw kang Abraham? Na inyong amahan. Ngano nga ang kingdom of praise? Diyos. Ha? Nganong Diyos na kayong Diyos? Kaning kingdom of praise, mga igsoon, mao kani ang giingnan sa Dios nga tumanaw kamo, patalinghog kamo kanako, kingdom of praise, mga igsoon. Kamo nga na nagsunod sa pagkamatarong, kamo nga nagpangita sa Dios, tumanaw kamo sa bato, diin kamo sa sapa, ug sa lumang sa kahon diin kamo kaluta. Kani ay kingdom of praise, mga igsoon. Sinapsat, sila day ang mga sinapsat, ha? Sinapsat, ha? Mga sinapsat din sila. Di kanining bato nga mao ang Kristo. Kay kanang bato, Kristo sumala sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, 10:4. Ang bato mao si Kristo. Kaning bato ni mao si Kristo. Unsay nahitabo ni bato nga mao si Kristo, nga mao ang Dios. Kaning bato gisapsap, no? Ang bato gisapsap. Nahimong daghan kay gisapsap ng bato. Ipangsapsap ng bato. Tumanaw kamo sa bato, diin kamo, kinsaning kamo, mga Israelitas. Unsa tong mga Israelitas, unsay gihimo sa Dios? Gihimo nga usa ka harian sa mga saserdote. Diyon sa pagingon, ingon ang Dios, and ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. Kanilang mga bato nga bisap, kanilang mga sinapsa, gikan ining bato, kingdom of praise. Kadtong mga giingnan mga sinapsa. Sa ato pa, kung kaning bato mao si Kristo nga mao ang Dios, nga gisapsap, kaning mga sinapsap nga kingdom of praise, mga bato po ni. Mga bato po ni. Dios po ni. Kay bato man. Bato man kining mga sinapsap nga kingdom of praise. Busa, Dios ang kingdom of praise. Kay bato ka na nga gisapsap. Bato ka ng kingdom of praise. Nga mao ang Dios. Kay kung wala kaming mga kaliwatana, kadtong mga sinapsap sa bato, nga mao si Abraham, wala ang kingdom of praise, mga igsoon. Mao nga Dios ka na, kay si Kristo, Dios nga saserdote, labang saserdote si Kristo. Kung labang saserdote si Kristo, dili ni sabto nga si Kristo mao ang hari sa kingdom of praise. Mga siya mao ang gisapsapan, gisapsap nga bato sumala sa Isaiah 51, uno ngadto sa 2. Karon nga tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan. Kung
Ingon niya, tumanaw kamo sa bato din, kamo sa sapa. Kaning mga sinapsak, mao man ang mga anak ni Abraham nga kingdom of grace. Dili isod sabton nga si kaning bato nga nisapsak, mao si Abraham. Kay ang amahan niining mga sinapsak, mao si Abraham. Sa pag-ingon, tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan. Kaning bato, mao si Abraham ang amahan niining mga sinapsak. Di si Abraham, Kristo, kaysa man ang bato. Muna amahan, muna ang Diyos, mga Igsoon. Kaning bato. Diyos kanang bato. Diyos kanang Kristo. Mao nga klaro kay mga Igsoon. Na kanilang pundok sa katawan sa Diyos. Nga matod pala kadtong diha sa kanhing panahon. O kana nga umalapot pa diha na sa kanhing panahon. O ginapangita sa Diyos pag-usap kadtong miagi na. Kadtong miagi na. Ginapangita sa Diyos pag-usap kadtong miagi na. Unsay miagi? Kingdom of praise, mga Igsoon. Mao'y miagi nga mao'y naa sa kanhing panahon. Mao nga walay lain nga miagi na nga naa sa kanhing panahon, gawas lamang sa kingdom of praise, mga Igsoon. Sutaa kuno ang inyong mga sita. Sutaa kung mao ba na ang diya sa kanhing panahon. Wala yun na mahaon. Wala yun sa kasulatan. Wala isulti sa Diyos ang maong mga sita. Kaya Diyos man yun nagsulti. And ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. Holy nation. Holy nation. Mao nga kanang mugula dia. Holy nation nga pagaharian ng mga saserdote. Kung moingon ang mga kaigsuonan nato nga ang Roma mao kana ang kuta, mao kana ang holy mission, sama na to paingon nga holy mission bisag tuwa ang ilang trono dito. Wala kay ihatag sa usa ka nasod o mao'y ipasangyaw. Mao'y ipasangyaw kay nga naman sa pag-ingon ba sa Diyos nag-ingon ug mao kini ang mga pulong unsa nga pulong nga kingdom of praise nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Pag-ingon igapamulong mao'y isulti, mao'y isangyaw sa mga tao nga ang gingharian sa mga saserdote mao'y digap ang Diyos mo'y gagama niya na. Nang karon, panitaon man pag-usap sa Diyos, kadtong miagi na, wa man gilain nga miagi na nga diya sa kanhing panahon, kingdom of Christmas. Busa, di mo isod sabton, nga kanang ingon, ug nga umalapot pa, mao kani kingdom of Christmas. Mga kaygala, wa gilain, kingdom of praise. Mao nga ngano sa unsa man nga paagi ngano pangitaon sa Dios pag-usab. Pag-ingon gani nga pangitaon sa Dios pag-usab buot pasabot nahanaw. Nahanaw ka na. Kay ngano pangitaon man niya pag-usab kung naara diya nganong mangita man siya nga naaraman diay. Buot pasabot nahanaw sa kalibutan. Wala nagisangyaw sa kalibutan. Nahanaw na ang kingdom of praise. Mao nga pangitaon sa Dios kay nahanaw. Ang Dios ra ang makakita nianang harian sa mga saserdote. Siya ra ang makasangyaw. Siya ra ang magapamulo. Makasangyaw sa mga tao. Kay nahanaw, walay nagsangyaw. Walay nagsangyaw
Sukad pa sa panahon nga human na namatay ang mga apostoles, bisan ang mga apostoles, walang magsangyaw nga kanang pundok sa Diyos Kingdom of Christ. Ha? Wala. Mga wala sila makakita. Kagitago man. Wa man pay balay, wa man isulti sa mga apostoles ang may tungod sa gingharian. Matod pa sa buhat 1 sa Escalios City. Dili itubot kaninyo ang pagkasayod. Nangutana ang mga apostoles, Ginoo, niinibang panahon na karon igapay mo ang gingharian ngadto sa Israel. Kung sa itubag sa atong Ginoo Jesucristo, dili itubot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o kay gayunan nga gitagal sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingon kagahom. Mga wala sila may balo. Ang ilang buhat pagsaksi lang. Pagsaksi sa buhat sa atong Ginoo Jesucristo. Pero mahitungod na sa gingharian sa Dios o Kingdom of Christ, wala na'y kasayuran ang mga apostoles. Kay ang mangita o magsangyaw mao ang Dios. Siya ray mangita o siya ray makakita. Kay siya man ang nagtago didto sa usa ka nasod nga gibalkinan sa iyang gingharian. Walain nga makakita gawas ni adtong nagtago. Kinsa may nagtago? Si Kristo. Si Kristo ang nagtago. Mao mapangitaon niya, siya ray makakita. Kay nahanaw man ang Kingdom of Christ. Kano sa akin nahanaw? Ha? Sa panahon sa pagkasala ni Salomon. Nga si Salomon, isimba na sa mga Diyos-Diyos. Tungod siyang asawa nga si Astarot. Nagpadala siya siyang asawa nga si Astarot. Gitukod niya itong mga halaran sa mga Diyos-Diyosan. Sama ni Milko, Simos, na mga Diyos-Diyos sa mga mga iyang gitukod pagbalik at itong mga halaran at itong mga Diyos-Diyosa. Nagiguba siya amahan na si David. Iyang gitukod pagbalik tungod lamang sa mandasyon ni Astarot na iyang asawa. Mao nga mibulag kaniya ang Diyos dito kang Salomon. Mao nga nahanaw kini nga ginghariana Kingdom of Christ. Kay nagisi man, gigisi sa Diyos ang tininding gingharian. Naduma dayon ni dito kang Roboam o kang Jeroboam, Huda o Israel. Si Roboam hari sa Huda nga ang kapital Jerusalem. O si Roboam na anak siyang ulipon, mao'y naghari sa Israel, ang kapital Samaria. Nagdama dito si Jeroboam o mga saserdote na dili na sa line-up ni Levi, sa banay ni Levi. Siya na lang ang nagama, mao nga nasuko ang Diyos ni Jeroboam. Mao nga naduhan eh. Mao nga sa niadtong tuig 607 na diya itunga si Nabucodonosor sa Jerusalem. Niya ng 606, gibihag ni Nabucodonosor o gidala sa Babylonia ang mga Israelitas. Mao nga nahanaw kini sa Israel dito sa Jerusalem. Nahanaw kini mga Israel sa Jerusalem. Mao nga doon na dahil gipanagna na Mesiyas nga mga Kristo nga ipakatao na mao'y mag-restore, mao'y magpasan nining kagamhanan nga mao'y Kingdom of Christ, mao'y mupag-uli. Kay matod pa sa isa Daniel 9:24 ngadto sa 27. Ingon diri mga igsoon sa Daniel 9:24 ngadto sa 27. Kapituan kasimanan, mao'y tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad, Jerusalem, sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa pagtimo sa pagpasibuli alang sa kasalanan o
ug ang pagpasulod sa walay katapusang pagkamataron, o sa pagmatuod sa pananaw o sa panagna, o sa pagbihog sa labing balaan sa mga balaan. Kristo, si Hesus Kristo kana. Busa ibaloy og sabta nga sa paggula sa sugo, sa pagpauli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe mapito ka semana o kanuman duha ka semana tukuron kini pag-usab. Asa ito tukuron pag-usab kani? Kingdom of Christ kay nahanaw man gibihag man sa Babilonia. Tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang buta bisan sa masamok nga panahon. O sa tapos ang kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon o siya walay bisan unsa o ang katawan sa laing prinsipe na mga na mo'y muguba sa syudad sa ato pa di ito matukod, di ito mag-restore kaya doon na may muguba niya patyon man ang Mesiyas unsaon niya pagtukod, pag-restore di man siya makahari patyon ang tagna ang Mesiyas pagapatyon tapos ang kanuman mga semana sa ato pa dili niya ito ma-restore kani atong ipadayon o ang katapusan niya na may uban sa baha kung bisan hangtod sa katapusan may guba ang mga pagkalumpag itagal na daan o siya ang Mesiyas magakamatuod sa likon nga tubon uban sa daghan sulod sa usa ka semana o sa tunga-tunga sa semana iyang pahulungon ang paghalad o ang halad nga kalanon o ibabaw sa bako sa mga duluntanan muani ang magalumpag o bisan hangtod sa pagtibawas o kana sanglit na tagal na ang kaligot-got igabuko ibabaw sa linumpag. Dunay tagal na panahon nga gihulat nga adunay Mesiyas kay pagkatao nga maoy-restore unta niini nga ginharian nga naanaw sa Israel. Kay sabdikan sa pagkabihag sa mga Israelitas dito sa Babilonia nahanaw kining hariana nahanaw unya sa diha ang Medo Persia mipuli paghari ang Israel under gyapon sa Medo Persia mao nga nagsulat kung Sogo si Ciro nga papaulihon kadtong mga Israelitas sa Jerusalem sumala sa Sogo sa Diyos papaulihon kay doon na may giangdaman nga mo-restore nga mo-restore ani nga kagamhanan nga mo ang kingdom praise nga giingon niya sa Diyos mao nga doon ay sukod mga igsoon nga kapituan na semana. Mao man atong pangitaon. Kung na-restore baka na ni Kristo Jesus. Ug asa ko nato nga pangitaon. Matong pa diya dunay kapituan ka semana o 70 ka semana. Kaning 70 ka semana 490 ka na kadlaw. Matubya kapituan ka semana mo'y tagal ibabaw sa imong katawan o sa imong balang syudad sa paghuman sa kalapasan, sa pagtapos sa mga sala o sa pagtuman sa pananaw o sa panahon o sa pagdibog sa labing balaan sa mga balaan. Busa ibaloy og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpayulo pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe. Mapito ka semana nga mga 49 years. O kanuman ng 2 ka semana, tuturong kini pag-usab. Uban ang dalan o ang kuta, bisan sa masamok na panahon. Dunay kanuman ng 2 ka semana nga mga 434 years. Na ang tagna tuturong pag-usab. Apan to ay ingon. Kung sa tapos ang kanuman ng 2 ka semana ang Mesiyas pagapatyon. Dili matukod, dili ma-restore pag sa Jerusalem. Ang ginharian sa Dios nga mao kadtong ginharian ni David
nga kingdom of grace mga Igsoon. Di ma-restore. Kaya doon na may yun, ang Mesiyas pagapat yun. Ang Mesiyas pagapat yun. Mga ato ni pangtaong kung asa kini. Kumanya, o gingon niya, kung siya magapamatuod sa lingkod nga tugon uban sa daghan, sulod sa usa ka semana, 7 years ka na mapagsangyaw sa Mesiyas diha sa Israel. Karon ang asa ang uno ni mga Igsoon. Matod pa nila ato kini elaborate. Kanang mapito, nganong 490 ang kapituan ka semana. Kanang kapituan 70, semana 7. Kaya ang usa ka semana 7 days man. Wa may semana nga 8 days. Wa po'y 9 days, wa 6 days. 7 man doon. Kung mayon ta pila ka adlaw ang 70 ka semana, kung sa atong i-multiply. Busa 70 times 7 equals 490. Kay 7 times 0, 0. 7 times 7, 49. Mga 490 days. Ang mapito ka semana, 49. Kay 7 times 7, 49. Kanuman ang 2 ka semana, 62 weeks. Mga 7 times 2, 14, 31. 7 times 6, 42, plus 1, 43. 434 ang 62 weeks. Kanuman o 2 ka semana. Usa ka semana, siyempre, 7 days. Nan karon kaysa Ginoo, dili man sama sa una-una sa tao, paningog usa ka adlaw, nga asin usa ka adlaw ra gyud. Kay usa ka tuig ra gyud. Paningog usa ka semana ra gyud. Di man na ang Ginoo. Kay doon na may usa ka adlaw sa Ginoo. Nga alang natong tao usa ka libo ka tuig. Sumala sa ikadawang sulat ni Apostol Pedro 3:8. Ang usa ka libo ka adlaw, ang usa ka adlaw sa Dios ingon sa usa ka libo ka tuig sa tao. Doon na po usa ka adlaw nga ang katumbas usa ka tuig. Sumala dia sa Ezekiel 4. Ha? Uno nga to sa 5. Ezekiel 4:5. Usa ka adlaw, usa ka tuig. Mao nga kaning gidaghan na kaning 490 days gihatagan sa Dios kung katumbas nga matag usa ka adlaw adunay katumbas nga 1 year. 1 year. Mao nga ang 490 days adunay equivalent nga 490 years mga Igsoon. Ang 49 days, 49 years. 434 years, kanuman kung 2 ka semana. Usa ka semana, 7 years. Karon asa ang uno niini? Matod pa yan, busa, libalui, o sabla. Sa paggula sa sugo, unsa nga sugo? Sa pagpayuli o pagtukod sa Jerusalem. Alang sa Mesiyas, ang prinsipi, mapito ka semana. Ha? Mapito ka semana, 49 years. Kano sa? Gikan sa paggula sa sugo o sa pagpayuli alang sa Mesiyas. Paggula sa sugo o pagpayuli sa Jerusalem. Kano sa naili ang Jerusalem? Kano sa migula ang sugo ngay payuli ang Jerusalem? Sa tuig, negatibo 457. Matod pa niya, mapituman ka semana. Pusa, diha mo isip o 49 years na mapito ka semana. What mo? Ako na yung isipon ang 49 years. Kaning 457, tuig man siya. Negatibo man nga milenyo. Ang 49 years, positive man
Kay matod pa sa rule sa algebra, any number without sign is always positive. Busa ang rule sa algebra ginon. To add to numbers having unlike sign, find their difference and will fix the sign of the greater number. Pangitaon nato ang diferensya. Atong isubtract. 17 minus 9 equals 8. Kani 4 na lang, may para tag 1. 4 minus 4, 0. Bring down 4. Prefix the sign of the greater number. What is the sign of the greater number? The sign of the greater number is negative. Mao nga negative 408. Mao ang ika-49 years from negatibo 457 na anhi nahihuli nibula ang suko na nahihuli ang Jerusalem gikan sa pagkabihag sa Babylon. 408. Sunod, kanumanong ba kasimana? 434 years. Kanumanong ba kasimana? Tukurong kinipanusab uban ang dalan o ang kuta bisan sa masamok ng mga panahon. Dunay 434 years nga ang sulti niya tukuron pag-usab. Unsay tukuron? Kingdom of praise na Hesus. Kinsay tutukod? Mao ang Mesiyas ang gipanagna sa Isaias 9:6 na nagingon. Alang kanato atong masahon. Isaias 9:6. Isaias 9:6. Ingon diri. Kay alang kanato Israel, ang usa ka bata na tao. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag o ang iyang kagamahanan igatungtong sa iyang abaga o ang iyang alam pagkatawgon kay bulungan magtatambag Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipi sa pakigdait. Kinsa na itong magpasan sa kagamahanan karapag mo-restore mutukod pag-usap mao ang bata nga lalaki nga ipakataw nga mao si Hesus Kristo. Siya ito ang mutukod pag-usap. Siya ang banawan sa Israel. Punta dito sa Israel. Matod pa diha. Apan tuwa may dingon. Tapos ang kanuman ng 2 ka semana, ang Mesiyas pagkapagyon. Kadto na yung bata nga lalaki nga ipakataw, nga mawang Mesiyas, ang tagna patyon. Sa ato pa, dili siya makahari tigna sa dingharian sa iyang amahan nga si David. Dili niya ni makupod ito, ma-restore pagbalik. Kay patyon man ang Mesiyas. Kano sa aning 434 years, asa ni matapos, atong pangitaon. Ang 408 negative. Ang 434 positive. Kaya ang role lang sa algebra gigon, any number without sign is always positive. Mga positive ang 434 kay mga tuig ni. Samtang ang negative 408 tuig. Lain ang tuig o mga tuig. Kaya ang mga tuig number of years, mga igsoon. Number of years. Kanabang gidaghanon sa mga tuig. Nguytag, 7 na katuig ang nilabay. Buot masabot, gidaghanon sa mga tuig nga na-consume. Pero nguytag, karong tuiga 2024. Mo na gitawag ko, tuig. Year 2024. Pero nguytag, mga tuig. Nguytag, 7 years. 7 years. Di na siya tuig. Mga tuig. Gidaghanon sa mga tuig. Sama ni. Ang 408, tuig. Tuig, 408. Ang 434, mga tuig. Numbers of years. Nga dunay 434 years. Nga maong ang kanuman kung 2 ka semana. Atong pagtao ng difference kay matod pa sa role,
To add to numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Difference sa ito kayo. Isubtract na ito. Bawal na kung man ang subtrahin kay sa minyo eh. Automatic makasubtract ito bisan pagdako ang subtrahin. Kaya ito ang may role nga to find their difference. Prefix it, find their difference. Isubtract na siya bisan dako ang subtrahin. Bawal nga 14 minus 8 equals 6. Kanito na lang, kaya subtract mo ta. May kuha ka 1 sa 3, ang 3 na yung na lang 2. Bilhin niya to. Mga bring down to. Prefix the sign of the greater number. Ang sign sa greater number, positive. Bao na itawag na 26, 18. Naani, gibaw is muhan si Jesus, ni Juan na Bautista dito sa suba sa Jordan. 26 AD mga iso. Mo ni ang bautismo katapusan. Unya kay tuwa may Ginoo nga. Usa ka semana magpamatuod siya 7 years. Ug siya magpamatuod sa libro nga tungod uban sa dagang sulod sa usa ka semana. Mao nga ano sa ka semana 7 years man, mao nga 33 AD. Mao'y katapusan. Gikan sa 457 hangtod sa 33 AD, adunay 490 years nga mao ang kapituan ka semana. 490 years na. Ngano ato ko nung isip, kung kaning 33 AD, ika 490 years ba? Gikan sa 400, no? 457. Ika 490 years ba? Ang 33. 10 minus 7 equals 3. Kani 8 na lang. Kani baro tagwan. 8 minus 5 equals 3. Cancel, cancel. The answer is 33 na positive. Monitor, 33. Okay. Nga ang 33 ika 490 years from 457 nga diri naiuli ang Jerusalem gikan sa pagkabihag sa Babylonia. Karon natukod ba ni? Na-restore ba ni Jesu dito sa Israel? Wala. Wala niya na-restore. Kaya wala siya matahari. Kaya ipatay siya ng tuig 33 sa bulan sa Abib. Ipatay siya. Gilansang si Jesus. Mga wala matahari. Mga nga, sa Matthew 16-18, matod pa niya ng Pedro. Iyang isultihan, ikaw si Pedro, sa ibabaw ni ining bato. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Kanang word na pagatukuron mga igsoon. Natukod na ba na o tukuron pa? Ha? Kanang word nga pagatukuron, natukod na o tukuron pa? Wala bisan bata kung panseron mingon din na nga tukuron pa. Pero gingon nga, natukod na, ay na. Pero pa yung pagatukuron. Sa ato pa, tukuronon pa na siya. Itukod pa. Sa ato pa, wala pa na natukod ni Kristo. Wala makatukod si Kristo. Wala makarestore. Kay pagatukuron pa man. Gawas kung mingon si Kristo Jesus. Ikaw si Pedro sa ibabaw na ining bato. Natukod ko ang akong iglesia. Kaya mo tinuod na natukod na. Pero kay di naman, pagatukuron ko ang akong iglesia sa ato pa. Kami man, tukuronon pa na siya. Ang pangutanan, kano sa anak, itukod pa ko siya. Kano sa anak, tukuron ni Kristo. Maunay atong pangitaon. Maunay pangitaon na to, kung kano sa anak, tukuron ni Kristo. Kanang pa niya, pagatukuron ko ang akong iglesia. Kingdom of praise man kaya wala man natukod dito. Wala man ma-restore. Ngano man ang pagatukuron. Kay mo may ipangita sa Dios. Mato ka kadtong diha sa kaning panahon ug kana nga malabot pa unsa man din naa sa kaning panahon.
kung sa may naa sa kaming panahon, kingdom of praise. Kingdom of praise mga igsoon. Mo naa sa diya sa kaming panahon. Kaya ang kaning kingdom of praise mga igsoon. Dito pa ni sa panahon ni Moises, sa pagbula sa mga Israelitas gikan sa ito. Sa kamingawan sa Sinai, dito ka na gigama sa Dios sa pag-ingon, and ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. Kano sa gisulti sa Dios, kano sa gigama sa Dios, kano sa gihimo sa Dios ang kingdom of praise. 487 dito sa kamingawan sa Sinai, sa ikatulong na bulan nga pag-abot nila sa Sinai. Busa kung ang mga sikta ang katapusan na miangkon sila ang tinukod sa Dios, sutaan ninyo kung kanang siktahan, kanang pundo ka, natukod ba na sa wala pa matao si Jesus? Natukod ba na sa panahon ni Jesus? Wala yun mga isuon. Kaya wala nyo rin nagsulti ang Diyos. O bisan unsa nga sikta. Ang gisulti sa Diyos, and ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. Kingdom of praise. Wala may lain nga gisulti sa Diyos sa iyang baba. Kingdom of praise. Umingon sa ang Diyos. These are the words thou shalt speak unto the children of the Israel. Mao ipamulong, ipasangyaw. Mao nga nahanaw ni kay wala may nagsangyaw. Aning kingdom of praise mga Israel. Mao nga hanaw, mao nga pangitaon, isangyaw pagbalik, mo na ipagpangita. Banhawon pagbalik, isangyaw, ipaypalo sa mga tao na ang pundok na iya sa Dios, nga ginama sa Dios, na naa sa kanhing panahon, nga may pangitaon sa Dios, walay lain, kingdom of praise mga Israel. Mao na ang kamatuoran. Mao na matod pa ni Kristo pagatukuron. Kay matod pa niya tukuron kini pag-usab. Ang tutukod ang katumang Mesiyas si Kristo. Mao may magpasa ng kagamhanan, gobyerno man, kingdom of praise man ng gobyerno sa Dios. Siya dito yung restore. Siya may mutukod. Mao nga naibalo man siya nga dili ko siya makatukod. Kay ang tagna patyon man siya ihalan. Kay matod ang Mesiyas pagapatyon tapos ang kanuman ug duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon man. Busa ningon siya, ikaw si Pedro sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kanang word nga pagatukuron, wa pa yun na natukod mga igsoon. Wala pa na matukod kay pagatukuron pa man. Pero kung ingon pa na natukod ko ang akong iglesia, ay hindi kita mo kuan na natukod na kay natukod si Kristo na pinagsulti na natukod na yung iglesia niya mo sumpak pa dito na. Pag yung pagatukuron ay wa pa na natukod. Kano sa anak niya tukuron? Mo na atong pangitaon. Kano sa niya tukuron pag-usab? Kano sa niya banhawon? Kano sa niya pangitaon pag-usab? Kay kanang pangitaon sa Dios pag-usab, katumang niya na. Usay niya ginawa, ginain nga itong mabasa sa kasulatan na naa sa kaming panahon na niya gina kingdom of praise. Sa ato pa, kanina yung umalabot pa na pangitaon sa Diyos, pag-usap, na miyagi na, wag ilain kingdom of praise. Kanus niya tukuron. No? Mao na kung asa ko niya tukuron. Kaya wala man matukod sa Israel pagbalik. Nganong wala matukod, gibalhin sa usa ka nasod. Sa pag-ingon sa atong Ginoong Jesucristo, sa Matthew 21:42-43. Ingon atong Ginoong Jesucristo, wala pa gayon kamo makabasa sa kasulatan nga ang bato si Kristo nga sa mga magtutukod gisalikway na himong uluhang bato sa pamagang buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapaybulong kayo busa sultihan ko kamo nga ang ginharian sa Dios
Unsa ning gingharian sa Dios, kingdom or priest mga igsoon. Ngano tungod kay mao kini ang gihimo sa Dios. Sa pagtungod, alam kanako, kamo mahimo. Kinsay naghimo ang Dios. Unsay iyang gihimo? Usa ka gingharian sa mga saserdote. Dili duha, dili tulo, usa lamang ka gingharian. Busa walay kalainan kanang iglesia nga iyang pagatukuron sa gingharian nga gigama sa Dios. Kay dili managlahi ang gingharian ni Kristo ug kanay gingharian sa Dios. Dili managlahi kanang iglesia nga pagatukuron ni Kristo ug kanay gingharian sa mga saserdote. Kaya kung may taglay, lahi po na yung gingharian na. Lahi po itong iglesia, dumadihay ang gingharian ni Kristo. Usa naman, kay si Kristo, labaw mang saserdote sa gingharian sa Diyos. Labaw mang saserdote. Usa, kanagay gingharian sa Diyos, nga ang hari si Kristo, kingdom of priest, kay siya man ang labaw nga saserdote. High priest man siya. Mao nga, dili managlahi ang iglesia kayang pagatukuron sa kingkay sa kingdom of priest. Usari ang pangutana nganong nahanaw o nganong wala matukod sa Israel. Gibalhin sa usa ka nasod, busa sultihan ko kamo na ang gingharian sa Dios, kingdom of priest, pagakuhaon gikan kaninyo sa mga Israelitas o gigahatan sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga nini naade sa usa ka nasod giagad nga magapamunga sa mga bunga nini. Usa ka nasod ang yatagan, wa na sa Israel. Unsa pa may ulingon sa Israel? Nawa naman ang gingharian dito. Na naman aning usa ka nasod. Sa ato pa din kinay na pagatukuron ni Kristo. Kana may pagatukuron pang akong iglesia na ana day na sa usa ka nasod nga didto gibalkin ang iyang gingharian. Nga mao ang kingdom of Christ. Mao nga kanus anak tukuron. Matud pa sa Juan 2:19. Isulti ni Kristo dire nga nag-ingon. Juan 2:19. Ingon dire. O si Jesus mitubag kanila, gub-an ninyo kining templo, o patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Kung sa isulti ni Kristo, gub-an ninyo kining templo, gub-an ninyo kining templo. O patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Unsay angay nga atong masabtan nining mga pulong ni Jesus nga nagingon, gub-an ninyo kining templo o patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Unsay iyang buot ipasabot? Kani templo nga ipaguba, iya din tukuro ni patindugon pag-usab na aday sa ikatulong adlaw. Unsa man ang templo sa Dios, templo ni Kristo, nga iyang ipasabot, nga ipaguba, nga iyang pagatukuron o patindugon pag-usab sa ikatulong adlaw. Matod pa sa 21, ang templo mao ang iyang lawas. Mao kani ang templo, mao ang lawas sa Diyos o ni Kristo. O ni Kristo. Mao ang lawas sa Diyos o ni Kristo. Ang ipagwa. Kay tukuro niya pag-usa, patindugon niya pag-usa sa tulong adlaw. Naa sa ikatulong adlaw mga igsoon, ang templo mo ang iyang lawas. Sa ato pa, kung kaning templo lawas niya, unya,
kaning templo kingdom of praise. Unya ang templo lawas niya, lawas sa Dios. Unya ang templo kingdom of praise, gingharian sa Dios. Di gyud isang sakto nga kaning kingdom of praise mao ang Dios. Ha? Dios dali. Kay kanang Dios saserdote. Sumala sa Josue 18:7 ato kung masahon. Josue 18:7 nga ang Diyos saserdote. Josue 18:7 ingon diri. Kay ang mga Levihanon walay bahin diha sa taliwala ninyo. Kay ang pagkasaserdote sa Dios, ang Dios ay saserdote. Kay ang pagkasaserdote ni Jehova, dire Jehova. Kaning Jehova mo gituan nga Dios sa mga saksi ni Jehova. Pero sa atoa kaning Kristo, kaning Dios mao si Kristo. Mao si Abraham. Matod pa diri kay ang mga Levihanon walay bahin diha sa taliwala ninyo. Kay ang pagkasaserdote sa Dios, kani diay Dios. Ha? Unsa ning Dios? Kani saserdote. Praise God. Praise kaning Dios. Saserdote. Mao nga kaning kingdom of praise. Saserdote Dios ni. Dios kay templo man ni sa Dios. Gingharian man sa Dios. Kay gingharian sa Dios, templo sa Dios. Kay gingharian, templo sa laman. Gingharian sa Dios. Kingdom of praise. Unya ang templo lawas man sa Dios. Lawas man ni Kristo nga saserdote. Mao nga kung ang lawas ni Kristo templo o kaning templo mao ning kingdom of praise, dili lisod sabton nga Dios ning kingdom of praise kay lawas man sa Dios. Dili man kay ulo ra mao Kristo, hasta lawas Kristo. Pananglitan, sila ay si Kristo mao ang ulo. Ang una-unang lakat ng ulo ay Kristo. Wala labot tong lawas di na Kristo nila. Karon ato kanang pangutana. Kung ang imong ngalan si pananglitan imong ngalan si saya ato imong nga sampol ngalan. Si Buknoy. Ang imo ra dayang ulo Buknoy, imong lawas wala. Dili way lapin. Imong ngalan si Tarpulano. Ang imo ra dayang ulo mo'y Tarpulano, way labot imong lawas. Dili. Kung si Kristo ulo, ayo pag-una-una nga katurang ulo mo'y Kristo. Lawas na Kristo kuna. No? Pusa kay lawas niya mga tao man. Di ba? Kanang lawas sa Dios kita man mga tao. Na gigaman niya nga gingharian sa mga saserdote. Lawas man sa Dios. Kay kaniging lawas sa tao, templo sa Dios. Si Apostol Pablo nagsulti. Wala ba kayo kang masayod na kamo templo sa Dios? Kung templo sa Dios ning mga tao, kuya kanang mga tao na nahimong templo sa Dios, mga saserdote, di kaning kingdom of praise. Lawas sa Dios, Dios di na, kay templo man na sa Dios, o ang templo lawas sa Dios, lawas ni Kristo. Lawas man di sa Dios, kaning templo na kingdom of praise. Kay kita nga mga tao, kaning mga katawan sa Dios na kingdom of praise, lawas man sa Dios. Kay mga sinapsap man, templo man ta sa Dios. Kung kaning mga saserdote, templo sa Dios, kingdom of praise man na, di lawas ni sa Dios, mo ni gitawag nato ingon nga Dios ni kingdom of praise. Dios siya kay lawas man sa Dios nga mao si Kristo.
kay mga sinapsap. O nga mga igsoon, matug pa ni Kristo, gupaan ninyo kining templo, kay patindungon ko, sulod sa tulong adlaw. Kanay yung pag-ingon ni Kristo, na ikaw si Pedro, sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Kanay yung iglesia nga iyang pagatukuron, tuwa di niya tukura sa ikatulong adlaw. Nga kaning ikatulong adlaw, dili ni natong tao. Ikatulong adlaw sa Dios ni Kristo. Nan karon kay ang usa ka adlaw sa Dios, usa ka adlaw sa Dios, ang katumbas nato sa tao, usa man ka libo ka tuig sa tao. Matod pa sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 3:8. Ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 3:8 dingon. Apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta, nining usa ka butang nga tinuod. Tinuod yun kay gisulti ni Apostol Pablo. Usa ka butang nga tinuod, dili batak, tinuod. Unsa ni? Nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig. O ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Kani yung usa ka adlaw sa Ginoo alang sa tao, usa ka libo ka tuig. Ngan karon sa pag-ingon ni Kristo Jesus, nagupa ninyo kining templo, kay patindukon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Tukuro niya pag-usab sulod sa tulong adlaw. Ang usa ka adlaw sa Dios, usa ka libo ka tuig man atong tao, dili abot de pasabot. Nga kaning tulong ka adlaw sa Ginoo, alang natong tao, adunay tulo ka libo ka tuig. Ikatulo ka libo ka tuig, diri ay ang pagtukod, pag-usab ni Kristo sa iyang iglesia nga mao ang kingdom of grace. Naa sa ikatulong adlaw, mao na ang iyang pagbanhaw. No? Naa diri sa ikatulong adlaw ang pagtukod, pag-usab sa iyang iglesia. Karon, kung sa may buot pasabot niya ng pagatukuron niya pag-usab, pagtukod pag-usab, pagpatindog pag-usab. Kung sa ikaulugan nga naa sa ikatulong adlaw, sumala sa Osias 6:2, ingon diri. Tapos sa duha ka adlaw, Osias 6:2. Sa tapos ang duha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. O sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya, o kita magapuyo sa iyang atubangan. Ang giingon diri sa Dios nga tapos sa duha ka adlaw, no? Tapos sa duha ka adlaw, no? Tapos sa duha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. Sa ato pa sa dili pa diay mo abot ning ikatulo ka libo ka tuig, doon na pa'y duha ka adlaw matapuson nga ang sulti na ipahuli ang atong ginabuhi tapos sa ikaduha ka adlaw. Nan karon kay ang sulti sa ikatulo ka adlaw man tungkod siya pagatukuron niya pag-usab, patindugon niya pag-usab. Pusa dili na day sa tapos sa duha ka libo ka tuig o duha ka adlaw, dunay another nga usa ka adlaw nga mao ang usa ka libo ka tuig. Nga mao ang ikatulo ka adlaw, ikatulo ka libo ka tuig, nga diri magabanhaw ang Dios nga mao si Kristo. Kay giingon man, tapos sa duha ka adlaw, 2,000 years, ipahuli niya ang atong kinabuhi. O sa ikatulo ka adlaw, ikatulo ka libo ka tuig, kita iyang pagabanhaw o kita magapuyo iya sa iyang atubangan.
Kani ang pag-ingon ni Kristo nga tukuron niya, patindog niya pag-usab sulod sa tulong adlaw. Mao day kana ang pagbanhaw ni Kristo. Niadtong mga tao nga jammo niya nga mga saserdote. Kay mao mana ang templo sa Dios, ang gingharian ni Kristo. Naa sa ikatulo ka adlaw. Mao nga kung ato na yung pagtaw, una-unahon na ninyo, kung kanang inyong gipasakupan na sikta o bundok, na ba gitukod sa ikatulo ka adlaw? Na ba na gitukod sa ikatulo ka adlaw? Sa ikatulo ka limo ka tuig? Kung wala, dili ginamao ang ingon ni Kristo nga iyang patindukon pag-usab sa sulod sa tulo ka adlaw. Kaya ang pagpatindog, pagtukod pag-usab ni Kristo sa iyang lawas ng mga iglesia, nga mga kingdom of praise, naa sa ikatulo ka libo ka tuig nga mao'y pagkabanhaw. Mao'y iyang banhaw, mao'y iyang pangitaon. Mao kanay ingon sa Dios, kadtong diha sa kaning panahon, o kana nga malabot pa diha na sa kaning panahon. O ginapangita sa Dios pag-usab kadtong niagi na. Unsa nang niagi na? Matod pa sa Dios nga kadtong diha sa kaning panahon, no? Kadtong diha sa kaning panahon, ug kana nga umalabot pa. Unsa nang diha sa kaning panahon? Kingdom of peace. Ug kanang umalabot pa nga diha na sa kaning panahon, wa gyud lain kingdom of grace lang yapon. Kay mao ni ang naa sa kaning panahon. Kadtong diha sa kaning panahon, kingdom of grace. Ug kana nga umalabot pa diha na sa kaning panahon. O ginapangita sa Dios pag-usab kadtong niagi na. Ang iya ay banhawon, ang iyang pangitaon pag-usab kadtong diha sa kaning panahon nga miagi na. Unsa may miagi na? Kingdom of grace. Ug maupod kana ang Ginoo sa Dios nga iyang pangitaon nga umalabot pa kingdom of grace. Nga naman tungod kay kanang Ginoo nato nga umalabot pa, mao man ang pagbanhaw ni Kristo sa iyang katawhan nga mao kanang kingdom of grace. Asa kanus-an niya banhawon sa ikatulo ka adlaw, sumalak sa Hosea 6:2. Tapos sa duruha ka adlaw. Ha? Duruha ka adlaw. Tapos sa duruha ka adlaw. Ha? Mao ni ang kuan. Tapos sa duruha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. Kani ang usa ka adlaw sa Ginoo dunay 1,000 years. Diri gikan diha dunay 1,000 years. Gikan po diri hangtod diha 1,000 years. 1,000 years gyapon mga Israel. Tapos sa duha ka adlaw, sa ato pa dunay duha ka libo ka tuig. Kaya usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig natong taon. Tapos sa duha ka adlaw, sa ato pa tapos sa duha ka libo ka tuig. Sa ato pa dunay duha ka libo ka tuig. Gikan diha padulong diha 2,000 years ka na. Ha? 2,000 years. Doon na pulay usa ka libo ka tuig. Gikan diri. Padung diha nga mao ni sa di pa matapos usa ka libo ka tuig. Mao ni ang gitawag nga ikatulo ka adlaw. Gikan ani. Mga Israel. Mao nga naaman sa ikatulo ka adlaw ang pagkabanhaw. Mao nga mga igsoon, ang ingon sa atong Ginoong Kristo
nga guba ninyo kining templo o patindugong ko sulod sa tulo ka adlaw. Kanang ikatulo ka adlaw nga diha siya magapatindog, magatukod pag-usab sa gingharian ni Kristo, kingdom of praise, naa sa ikatulo ka libo ka tulo. Naa sa ikatulo ka adlaw. Kung muangkon mo nga kamoy tinuod, ang inyong pundok napatukura sa ikatulo ka adlaw. Sa ikatulo ka libo ka tuig. Naa ba diha? Wala yun. Kano sa man eh? Asa man eh matapos? Hindi ikagawa pa dito ba? Mo na inyo pa itaon. Kung asa ko na gitukod, asa na tukuron pag-usab? Huwag ilain sa usa ka nasod. Nga naman, gibaliin man sa usa ka nasod, busa sultihan ko kamo, nga ang gingharian sa Dios, pagakuhang gikan kaninyo, o igahatag, ngadto sa usa ka nasod, nga pagapamunga sa mga bunga nini, mahimong Kristiyanos nga nasod. Mahimong Christian country. Maunay, kaning kriteria niya, sa usa ka nasod, na mahimong Christian country. Huwag hilain nga among igasulti kaninyo, mao ang Pilipinas. Busa, kanang pagtukod pag-usap ni Kristo sa kingdom of praise, naa sa nasod nga Pilipinas. O walay lain, mao kining inyong gipaminaw karon nga kingdom of praise. Way lain nga nakakita, gawas sa Dios, Supreme Divine Master Pope Ginito diyan. Way lain nga makakita, kay ang sulti diya, ginapangita sa Dios pag-usab, kadtong niya gina. Kinsa ang mangita ang Dios, busa ang Dios ray makakita, kung asa ka ng gingharian niya, gibalan. Kay siya man ang natago. Siya ang nagtago. Siya rapod ang makakita. Kay lisod, ikaw magtago ka sa kamutan. Nagtanong kag saging. Siyempre taguan ang iyong maayo nga aron inig kahinog nga na walay lain nga makakita nga makakuha sa imong tinaguan, ikaw ra gyud nga nagtago. Mo nga ang Dios siya ra po'y makakita, ginapangita sa Dios pag-usab kadtong niya gina. Buot pasabot siya ra'y makakita. Adtong niagi na nga mao'y mahimong umalabot. Kay siya mo'y magbanhaw. Siya mo'y mangita. Kay siya ra'y makakita. Way lain nga nakakita sa gingharian o kingdom of peace. Way lain nga nagatukod pag-usab ang among mahal na magpatulog. Supreme Divine Master po, Ginito Diyan. Mao nga, dako kay pasalamat sa among mahal na magpatulog. Kay siya lamang, siya ang nakatugan nini. Kung siya ang makaluwas sa among kalat, sa among lawas. Siya ang manluwas karon, kay siya ang nakatugan sa mga sikreto sa kalibutan. Material o spiritual. Siya ang manluwas karon. Mao nga mga igsoon, wag lain nga mong kasulti kaninyo nga ang pundok sa Dios mao ang kingdom of praise. Kay sumala sa itong ibasa, ang Diyos saserdote. Ang Diyos saserdote. Sumala sa atong ibasa ang pagkasaserdote sa Diyos. Di saserdote din ng Diyos. Mao nga, ang lawas sa Dios mao man itong mao man kingdom of praise. Kay templo man eh. Pero templo, gingharian. Pero gingharian sa Dios o templo sa Dios, usara. Kunya usa may pasabot niya sa templo, may pagkuba. Lawas sa Dios, lawas ni Kristo. Bukan ninyo kini templo, yang lawas. Kay patindugon ko kini, sulod sa tulo ka adlaw. Ang iyang ipasabot na templo, iyang lawas. Unya kay gingharian man na. Kingdom of praise. Mao ni ang iyang lawas. Usa, kaning kingdom of praise. Lawas sa Dios o mauni ang Dios kay ang Dios saserdote.
nga mao si Kristo. Labaw sa sacerdote. Si Kristo mutungha ingon nga labaw sa sacerdote. Sumala sa Hebrehanon 11:9. Si Kristo labaw sa sacerdote. Mao na nga mga igsoon, dili sa pag-ingon nga pagpatuon ninyo, kundi amo lang gisulti ang Pinoon nga kini kay Kingdom of Prince, mao ang Dios. No? Mao ang Dios, kay lawas na sa Dios. Kinsa nang gitawag na lawas sa Dios? Katdang Kingdom of Prince. Asa na nanukad, asa nagikan ang Kingdom of Prince? Sa mga anak ni Abraham, kaliwat ni Abraham, nga mo katong nanggula gikan sa Ehipto sa tuig 487. Sa bulan sa Abib sa 15, migula sila sa Ehipto. Tungang gabi. Pag-abot nila dito sa tunga-tunga sa Ilim o sa Sinai, dito sa Sin, sa ikaduha nga bulan pit sa 15, dito gigama sa Dios ang balaod sa adlaw ay pagkahulay. Mipanaw na po sila padung dito sa Rephidim. Pag-abot nila sa kamingawan sa Sinai, sa ikatulo ka bulan, pit sa uno, mig-abot sila sa kamingawan sa Sinai. Pag-abot nila dito, misulti ang Dios. Pabalaan na ang katawan karon ug ugma. Kay sa ikatulo ka adlaw, sulti ko ninyo sa ikatulo ka adlaw. Mukunsad ako sa taliwala sa katawan ug makita ako sa tanan niyo. Kano sa mukunsad ang Dios sa ikatulo ka adlaw? Mo'y pagkunsad sa Dios. Mo'y pagbalik sa Dios, pagpakita sa Dios sa ikatulo ka adlaw. Mao nga misulti tapos sa duha ka adlaw, doon na yung duha ka adlaw nga tapuson. Ipahiuli niya atong kinabuhi. O sa ikatulo ka adlaw, ikatulo ka libo ka tuig, kita iyang pagabanhaw kung kita magapuyo diya sa iyang isa iyang akupan. Karon tapos sa mga kadtong mga binanhaw niya nga magpuyo sa atubangan kung sa may gigama adto sa Dios. Kadtong mga binanhaw kanang gitawag ba nila nga nakaambit sa unang pagkabanhaw, mao man ay binanhaw sa Dios, binanhaw ni Kristo. Unsa may gihimo ni Kristo niadtong mga tao nga nakaambit sa unang pagkabanhaw. Ato kung masahon sa pinadayag 20 versikulo 6. Kung unsay gigama o gihimo sa Dios niadtong nakaambit sa unang pagkabanhaw, giingon diri, bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga tao ningon ini, ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Pinunua sila kinsa tong sila kadtong nakaambit sa naunang pagkabanhaw. Unsay mahimo? Pinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios o ni Kristo o uban kaniya ang Kristo, makahari sila sa usa ka libo ka tuig. Unsay gigama sa Dios niadtong nakaambit sa naunang pagkabanhaw? Unsay gihimo sa Dios niadtong tao nga nakaambit sa naunang pagkabanhaw? Gihimo sila nga usa kaning harian sa mga saserdote. Mao nga kaning banhaw sa Dios. Kingdom of Prince. Kay walay Kingdom of Prince kung walay mga saserdote. Mao nga naa ang saserdote sa Kingdom of Prince sa wala pa ang kalibutan. Kay ang Dios saserdote naman daan. Saserdote naman ang Dios. Sa wala pa dahil ng kalibutan, doon na na'y Kingdom of Prince, kay doon na na'y kinaharian ng Diyos. Mga saserdote na ang Diyos. Mga lawas ni sa Diyos. Diyos na yung Kingdom of Prince. Kay lawas man yan ang tibuok na lawas, Kingdom of Prince. O yung lawas, apel, dili lang kay ulo. No? Tibuok anak lawas. Kingdom of Prince. Si Kristo ang ulo sa iyang lawas nga mao Kingdom of Prince. Kay siya ang labaw sa saserdote. Mao nga kanilang banhawon
ni Kristo, kingdom of grace. Kay kadtong mga tao nga nakaambit sa unang pagkabanhaw, gihimo man nga saserdote sa atong Ginoo o sa iya. Kingdom of grace. Maoy, isulti din. Alam, di mo din. Kung sila na mahimong usa ka harian. Kasay, bulahan o balaan ng tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw sa mga taong inuniini. Ang ikaduhang kamatayon, walay gahom sa pagbuot. Inunua sila mahimong mga saserdote sa Dios o ni Kristo o uban kaniya magahari sila sa usa ka libo ka tuig. Kinsa tungo hari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig, mga saserdote. Kay mao manay banhamon, mao manay gingon ni Kristo nga iyang tukuron sa ikatulo ka adlaw. Mao nga wa gilain nga atong makita, atong masabot nga kanili ang kingdom of grace mao ang lawas sa Dios nga iyang pagabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Mao iyang patindugon sa ikatulo ka adlaw. Kingdom of grace, lawas sa Dios. Busa ang kingdom of grace, lawas sa Dios. Ug Dios ang kingdom of grace. Mao nga mga igsoon, inyong nakita nga among nagayong ipahibalo, gitugan sumala sa gitudlo sa among mahal na magtutudlo. Kay kung wala siya, wala usab kami kasayuran ini. Kay siya ang tinubdan niining kaalam na inyong nabati karon. Walay lain. Kay walay lain nga nagsanyaw sa gingharian sa mga saserdote gawas sa among mahal na magtutudlo. Walay lain nga ipasanyaw nga gisugo sa Dios gingharian sa mga saserdote sa Panginoon. Mao kini ang igapamulong ninyo. Mao'y igasanyaw, mao'y isulti, mao'y ipasangyaw. Nahanaw man, muna nga ibanhaw ang pagbalik, isangyaw pagbalik na walay lain nga hilimo o tinubod sa Diyos. Kingdom of grace. Muna nga ang inyong nabati nga ang kamatuuran nga among paibalo diha kaninyo na ninyo ang pagtuo, wala na mo. Wala, dili ni makapulos na kumutuo mo, patuuhon mo. Kung dili, ipaibalura. Kay naa sa inmatagusan nato ang pagtuo. Wala isang kinsa nga tao nga pwede ta kanihon, nga patuuhon. Kung dili, naa sa matagusan nato sa atong kabalingon ang pagsabot o ang pagtuo. Kay once nga makasabot ang tao, diha manukad, mataw ang giingon nga pagtuo. Mao nga mga igsoon, daghan kayong salamat sa inyong pagpamati o mao kadto ang atong ihusay tapi karong gabi una ug sa ngalan sa among mahal na magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Ginito Diago, may gabi Master, o sa mga nanay resurrected body sa mga inahan sa harian sa mga saserdote, may gabi usab o may gabi kanatong tanan Luzon, Visayas o Mindanao o angkod sa tibuok kalibutan, maayong gabi kanatong tanan.